Hello bye Janet Sophia. Peting lawayan ako ganiha sa imong amahong gyud imong gisilian. Dera oh. Nagsugba kog sili. Balos ko nimo ha. Gigutom ko ganiha pinaigpot. Gitan-aw sa amahong ganahan gi kog amahong gyud. Dera. Agay. Dera gasugba kog sili. Moy magbutang sa amahong ako akong gisugba og tangag limon ug asin. Then dera. Ang mga lamas sa akong kuan ingon ko nimo musubak og talong. Ang akong lamas nga luya, sibuyas dahon, kamatis, kini ahos, buyas bombay, sili. Ang ilamas ko sinugbang talong, astila napalaway na po ko. Asa ang sinugbang talong dera? Daggo kay talong diri mga bay. Astila. Diri bitbito na ko ni akong kuan. Nindot iko gibutangan sa kong kamera ang butanganan og kuan plastic roll. Asam na to ni butang ha. Simpla. Agay kalami sa sinugbang talong. Dagko kay talong nakamerkado man mi karon. Ngani talong diri bay harang dagko ah. Kalaag man mi sa merkado sa Karkar. Dera. Panit na ko aning talong bay. Janet Sophia, imong gibali imongan man ako akong balihon no nabusngi mo kung ngani mo nya. Sorry kay ganiha sa mga bayin ako sa Jamiaw. Wagid ko na nagad ninyo kay tanawa nakita ninyo akong tatay na mintana biya didto. Gatanaw na ko kanunay tinga biya siya nganong sige mo katawa smile nako. Gusto mo ta mo pa picture ipangita biya ta mo katong naay ni kuan dito na tatay sa Olives Dapit. Ilingi ta mo kay basi makakita chance ba. Natingala na ba yung tao ng tatay nako siya nga naman ka Mary nga. Hindi manglaag tag kuan merkado Karkar nga. Dughan mo kay mo smile nimo. Dughan mo kay mo smile nimo. Ingko nga ana, gid mi basta magkita mi mga ko Filipino. Makita nga parehas na mong lahi. Magkuan jud mi kinamustahay ana. Siya nga di gyud lahi ra gyud. Lahi ra sa una. Magkuyog ta. Dugay na sige pamalingki mi. Siya di gyud lahi ra gyud karon. Lahi na daghan kay matanaw nimo nga kuan unsa. Nya sa sige pamugos. Siya nga unsa may imong nahimo nga ngano man na daghan naman kay mo smile nimo. Ko nga mbot lang nila ngano mo smile sila nako. Ano ka Ginoo ko babalo matag pangita aning palusot muna nga ang manglakaw mi kauban akong tatay. Masige na sig sunod ganiya dapit dito sa itlog. Ingon din siya nga don't run away. Hoy Ginoo ko. Diha ra gid kuno ko magtindog kuno tapad sa karito na mo. Nya kay sige kog liing niya dugay man kaayo diri magtanaw-tanaw ug ko diri sa mga baligya ning kilid-kilid. Nya pag abot niya kay wa man ko. Siya nga diin ka man. Yung nga din hiraman sa pikas kilid nagtanaw-tanaw ning mga baligya. Nga naman nagtago man ka diha. Nagtago ka atong mga nang hunting nimo. Nang hunting may noon. Nansa man na siya Tingala na akong amahan itawon mo na nga pasaylo ako rinyo kung makakita mo na ako diha gawas. Nga, smile na lang ko ninyo ha. Smile og pinatago. Kay, hala, natinganag maay. Tanawa ganyan, namintana og maay sa dito sa kapidapit. Dito niyang tanaw yun. Nga ka ni. Nga nalay ko naman. Halaka, Ginoo ko ang talong. Naglaway na ko sa talong mga bay. Sinugba. Ang ako bitong gisugbaan kay kani bitong kuan kining kani bang ibutang sa lubot sa kaldero maglungag. Maglungag kani akong gigamit kaning iniinanan sa kaldero. Tanawaw. Puti kay na nakaitom-itom sa talong kay diha na ako gisugba na mag-inin bitaw sa nilungag. Nindot ikong bitanganan og kuan. Sa kamera kay nasa kuan singan ani nasa basiyo sa cling film sa plastic roll di ba okay kalami
lamas. Ahay! Impas na pa rin ito. Sa nang orasa. Alas 2:30 na sa kapunon. Anad-anad na lang kita din nga. Pimintilit itong kaon. Kausa ka adlaw, kausa ra mo kaon. Di ta maanad ani diri, di kita na graduate ng kalakihan eh. Katawa, sobra pa sa tulog. Sa isa kada, sobra pa sa pagtulog. Diba, pati naghanap, kapila mo kaon. Lain pang tino, lain pang pahinga. Nastilan. Ini antos na, naman tiyan ito ani. Pero kaon lagi, tag sa kaldero, bawi kayo. Dara. Agay. Babuan sa siling sinog ba? Agay. Sukaan da yun. Suka ang murag. Kuano? Murag bahal sa tuwa. Ang suka nga kuan. Tagdos ang takos. Dara, ready na ang yan. May asinan din. Nababad naman sa nahumol naman sa suka ug asin ng mga lamas di. Ya. Wakad na ta kay mga una ta. Dili na ka minuto na. Dira oh. Na, pais na paniud to. Ang sinugbang talong. Oops. Pagas-gaw sa itong gamay talong. Kasi di na mga kuhan. Itong i-mix-mix din sa lamas. Di man kay hang. Yung silihagot. Pag sa kilo imong butang, way hang. Mga una ta. Sinugbang talong. Agay, naon sa maning usa nga. Fruit salad na giuna noon. Ang tamis man na giuna. Fruit salad oh. Halaway po. Sa planggana. Agay. Halaway. Saging. Asa? Saging nga kuan na gikurikong. Hindi mo mo. Asa? Ano mo mangga? Saging nga gikurikong. Ang kuan dry nga minggo gikan sa Turkey. Kaning manggo atsar nga gikan sa India. Na bisag asa naman gikan na. Made in India. Oh, made in India. Naay naabot nga gikan sa India. Caretaker dito sa beach. May isa made in antique. Kani made in Kuwait ni. Made in Silingan. Dayo kani made in Philippines ni oy. Oh, tanawa basa. Philippines. Chiquita. Pilipinas, wala na gikurikong man ang saging pag-abot sa Kuwait bay. Dara gikan sa Turkey. Ang talong ambot Egyptian man dagay ni gikan, ambot hain na puro naman ni kuan. Uy, ti mga una ta galaway na kugmay sa talong. Atos aning ipos.